Ya alang-alang ra mo ni Hunggo. Taman ra jud kag konnichiwa. Sabay tingsi gamay. Wala na. Paspas na yung likang kaya duk ko istoryahon. Ana na mga teknikan niya. So sa una, curious kay ko sa una. Before pa lang ko nakapag-Japan, curious ko sa una, unsay palibot sa Japan. Kasi gamay pa lang ko sa una, hilig kay ko iniguli na ko tan-aw or buntag pa lang, buntag man tong One Piece nga salida sa una. Tapos Doraemon, ana. So makita na ko na, nindo ta sa palibot dahil sa Japan no yun ana ba. Kana ta ko ng lugara. So apo naman, abot man kita aning lugaran no. So karon pakita na ko sa inyo ha, unsay palibot diri sa Japan. Para makita sa ninyo. So ang isa jud sa pinakaganahan ako diri pag-abot pa lang nako. Limpyo kayong palibot. Na mga sakyanan ng mga balay diri pero naa gyud ni kaugalingong parking ilaha. Wa jud kay makita diha nga nakaatang sa dalan porke naasa tungod na nila ang karsada, pwede nila parkingan. Wala, dili sila ingon ana diri kay ilang ginahuna nga makaabala ba. Sahay pagani na kanang ilang adtuan na magkalapok na ilang ligid. Ilaan ang limpyuhan ng kalsada. Kabaan yun ilag tubig para malimpyo ng kalsada nga agian nga nagian atong lapok. Konnichiwa. Sumra ra ko gihapon sa ato apol pagka naay kuan na kay matagbuan. Pwede mo i-greet na mayong udto, mayong hapon, mayong buntag. Unsay nagustuhan ako diri nga lugar? Bukod sa peaceful kaayo siya, guys. Bukod sa peaceful kaayo siya. So unsa ka disiplinado ang mga tao na naa diri. Konnichiwa. So, ni kuan mga karaan diri nga design pa basa una pa. Wala kay matumban nga mga iat nga nagkalat diha bisan luwa gani kay makita diha ba. Grabe ka mingaw. Kita nimo diri maglakaw-lakaw. Mga tiguang kay kanang nana lang sa balay ba na nag-retire na. So mao na no. Unsa sila kakuan diri samot na sa ilang sakyanan di ba? Naay mga sakyanan na pero unsa kahipos na naagid sa tungod sa ilang kada balay diri nga naay sakyanan naagid ni kaugalingong parking. Bisan motor na magigisiksik pa magini dito o bike gisiksik man gyud na diha So curious ka unsay palibot diri sa Japan. So mao na makita nimo diri pag lakaw-lakaw ka ng palibot diri. Ani ka peaceful diri no. Daw katiguang na magtiayon no. Kaw-lakaw ra na sila. Konnichiwa. Ano kinabuhi nila diri guys, kaw-lakaw na sila. Di ba? Okay. So gilibot ra ta mo diri. Para makita ninyo sa palibot diri sa kuan lugar bot. Na nakahanay ilang palibot diri no. Wala gi ingon na naam nas tungod sa kuang balay, pwede na ako parkingan diha. Dili sila ingon ana diri do. Pag kalsada na dili na imuha. Pasintabi sa mga naigo diha. Na sa di man takakuan pod kay sa tua mao na mathan pod sa tua bot. Karaan nga wa nay gagpuyo pag wa nay gagpuyo nga balay yun ano hitabo. Yun yung palibot diri no kung manhiyag Japan kagwanta kayo na ni kamingaw. Amo kay mahimong kuan diri ka maritisan sa may kamaritisan mo diha wa may nagtikaw-tikaw ng gawaso. Og hilig ka tig istorya mga tiguang kalakaw-lakaw diha may kam ni Hunggo. Istoryahon yung kana ngay mo punay paborito nila na sila ka istorya. Ya alang-alang ra mo ni Hunggo. Taman ra jud kag konnichiwa. Sabay tingsi gamay. Wala na. Paspas na yung likang kaya duk ko istoryahon. Ana na mga teknikan niya. Paspas na likang na paspas para di na ka-istoryahon sunod. Siyempre itong ni Hunggo pang konnichiwa arawan. Ano mga teknik ya guys? Ang importante pakita kag pagtahod ba. So mao ra to akong ipakita na yung sa kahanay ang palibot diri ba.